Angan nga naara sa kamabuan o gisigihag panuki-duki, gipuy-an og milyon-milyong espisye nga wala pa mailhi. Kini bang nagkalidadis nga matang sa kinabuhi mitong halag iya? Daghan ang muuyon sa magbabalakin sa misulat. Pagkadaghan sa imong mga buhat, buhi ho ba? Sa kaalam gibuhat mo silang tanan. Ang yuta na puno sa imong mga binuhat. Salmo 104:24. Sa footnote, ang Biblia nag-ingon nga Jehova ang ngalan sa Dios. Salmo 83:18. Balik sa parako. Kinsay nakauna sa pagdisenyo ni ini? Ang mga siyentipiko o mga inhenyero karon nagpatudlo sa mga tanom ug hayop. Sila nagtuon og nangopya sa disenyo sa nagkalain-laing mananap. Sa kanatan sa siyensya gitawag og biomimetics sa paghimog bag-ong mga produkto o sa pagpauswag sa nagama ng mga produkto. Sa magbasa ka sa mosunod nga mga pananglitan, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kinsa gayoy angay pasidunggan ni ini nga mga disenyo? Pagtuon sa kapay sa balina. Unsay makatunan sa mga tigdisenyo og aeroplano gikan sa balinang hampa? Daghan kaayo. Ang dako ng balina motimbang og mga 30 toneladas sa makabugat sa truck kakargado o gahig lawas nga may kapay nga sa magpako. Kining 12 metros nga mananap liksi kaayo diha sa tubig. Interesado ang mga tigduki-duki kung sa unsang paagi makaliyok-liyok kining gahig lawas nga mananap sa gamay kaayong sirkulo. Ilang nadiskubrihan nga ang sekreto anaa sa korte sa kapay. Ang atubangang kilid sa kapay lahi sa pako sa eroplano kay kini gibhangon. Dihang maglangoy, kini mga gibhang makapaboylo sa balyena paibabaw ug mopamino sa pagbutad sa tubig. Sa unsang paagi, ang magazine Natural History nag-ingon nga tungod sa mga gibhang sa kapay, ang tubig moboylo pag-agos nga patuyong nga walay sabal. Bisag tuto kaayo ang lawas ni ini nga nagpasaka ibabaw sa tubig. Asa magamit kining ilang nadiskubrihan? Ang pako sa eroplano nga kortehon ug sama ni ini, magkinahanglan pipila lang kakapay-kapay diha sa pako ug uban pang mekanismo nga gamiton sa pagkontrolar sa hangin. Kining pakoa mas luwas ug masayon mintinahon. Ang ekspertong biomekanik si John Long nagtuo nga sa dili madugay ang mga aeroplanong jet gibangon na unyag mga pako. Pagkopya sa pako sa kanaway. Ang pako sa eroplano sama nagkorte sa mga pako sa langgam. Apan gipauswag pagkinig maayo sa mga inhenyero. Ang new scientist nagtaho nga ang mga tigduki-duki sa University of Florida naghimog sampol nga eroplano nga gipalupat pinaaging remote control nga makapundo, makasakdo o makasakang kalit sa magkanaway. Makalupad og sama ni ini ang kanaway pinaagi sa pagpiko sa ilang pako diha sa mga rutahan sa siko ug abaga. Gidisenyo gingon ni ini ang pako sa 24 pulgadang sampol nga eroplano nga dunay gamay motor nga mokontrolar sa mga tukog-tukog nga metal na magpalihok sa pako, sumala pa sa magasin. Pinaagi ni ining mayong pagkadisenyo nga pako, ang gagmay nga aeroplano makapundo o makasakdog taliwala sa habog nga mga building. Ang ubang mga kawani sa militar, interesado sa paghimog dingon ni ini kasayon maniobrahon nga aeroplano nga magamit sa pagpangitag bakterya o kemikal nga mga hinagiban diha sa dagkong mga syudad. Pagkopya sa tiil sa kanaway. Ang kanaway dili mo kaging sa katugnaw bisag magtindog sa yelo. Ngano? Ang sekreto mao ang talagsaong disenyo sa parte sa lawas sa mananap nga nanimuyo sa bugnong mga dapit. Ang kanaway dunay counter-current heat exchanger. Aron masabtan kun unsa kini, paghanduraw og duha ka tubo nga nagtapat. Ang usa ka tubo giagusan og init nga tubig ug ang pikas bugnaw. Kung ang init o bugnang tubig moagi sa tubo sa samang direksyon, mga katunga sa kainit gikan sa init na tubig mabalhin sa bugnaw. Apan kung magsugat ang direksyon sa init o bugnang tubig, halos ang tanang kainit gikan sa init na tubig mabalhin ngadto sa bugnaw. Kung magtindog ang kanaway diha sa yelo, ang heat exchanger sa mga tiil ni ini magpainit sa dugo dihang mubalik kini sa bugnawng tiil sa langgam. Ang heat exchanger nagtipig sa kainit sa lawas sa langgam o nagpabilin sa kainit diha sa iyang mga tiil. Gihubit sa mechanical o aeronautical engineer nga si Arthur P. Frass, kini nga disenyo ingong usa sa kinamaayuhang heat exchanger sa kalibutan. Kini nga disenyo talagsaon kaayo mao nga gikopya kini sa mga inhenyero. Kinsay takos pasidunggan. Ang National Aeronautics and Space Administration naghimog daghang tiil nga robot nga murag tanga ug ang mga inhenyero sa Finland nakahimog traktor nga unom ug ligid na makasaka sa bisan unsang babag sa magdakong insekto. Ang ubang tigduki-duki nakaimbentong panapton nga dunay mga taklop-taklo nga motakop ug
musira sama sa mga ba sa bunga sa kahoy pino. Ang panapton makapaangay sa temperatura sa lawas sa nagsulod. Usa ka pabrikang sakyan na naghimog autong sa magkorte sa kaban-kaban na minus ang pagbutad sa tubig. Gitunan usab sa ubang mga tigdugi-dugi ang disenyo sa ligong kabahang sa lapas sa tuyo nga makahimog mas gaan ug mas ligong taming sa lawas. Sanglit daghan man kaayong maayong ideya ang natugian gikan sa kinaiyahan, ang mga tigdugi-dugi naghimog listahan sa libo-libo nilang nadiskubrihan diha sa kompyuter. Ang mga siyentipiko makakuha ng impormasyon gikan niini dihang mangita silang mga solusyon gikan sa kinaiyahan alang sa ilang mga problema sa disenyo. Nag-ingon ang The Economist. Ang mga impormasyong nahipos gitawag og mga patente nga iya sa kinaiyahan. Sa naandan, ang tag-iya sa patente mao usa ka tawo o kompanya nga nagparehistro sa naimbentong ideya o makina. Naghisgot bahin niining patente nga iya sa kinaiyahan nga gisunod diha sa kompyuter, ang The Economist nag-ingon. Sa pagtawag sa mga disenyo nga patente nga iya sa kinaiyahan, ang mga tigduki-duki nagpasiog dalang nga ang kinaiyahan mao kayod ang tag-iya sa patente. Sa unsang paagi nakaimbento ang kinaiyahan niining talagsaong mga ideya. Daghang tigduki-duki moingon nga ang talagsaong mga disenyo sa kinaiyahan mao tungod sa minilyong katuigan nga proseso sa ebolusyon. Apan ang ubang mga tigduki-duki lahi og konklusyon. Diha sa The New York Times sa Pebrero 7, 2005, ang mikrobiologo nga si Michael J. Behe nagsulat. Ang disenyo nga makita sa kinaiyahan naghatag og simple ug makapakumpensir nga argumento. Kung ang hitsura, paglakaw ug tingog niini samag itik, dili namin still mangita pa kitag ebidensya sa pagpapatuod nga dili kini itik, kay itik man gyud kini. Unsay iyang punto? Kung klaro ang disenyo, dili ka pangulipas nga dunay nagdisenyo. Ang enhinyero nga nagdisenyo og mas luwas, mas epesyenteng pako sa eroplano, takos pasidunggan sa iyang disenyo. Sa susama, ang inventor nga nagdisenyo og komportableng mga panapton o mas epesyenteng sakyanan, takos pasidunggan sa iyang disenyo. Gani ang pabrika nga mokopya sa disenyo sa laing tao ug dili mo ila sa naghimo sa disenyo, maisip na kriminal. Usa pa nga kini, ang hawod kayo mga tigduki-duki nangupya sa disenyo sa kinaiyahan sa pagsulbad og lisod nga mga problema sa enhinyerya. Apan ipasidungog sa uban ang naimbento nga talagsaong disenyo nga kinopya lang gikan sa kinaiyahan ngadto sa walay kinaatmang ebolusyon. Makatarunganon ba kini? Kung ang kopya na kinahanglag intelihenteng disenyo, unsa pa kaha ang orihinal? Kinsa ang takos pasidunggan? Ang maestro inhinyero o ang estudyante nga nangopya lang sa iyang mga disenyo? Ang makatarunganong konklusyon. Human sa pagsusi sa ebidensya nga disenyo ang kinaiyahan, daghang tawo muuyon sa magsusulat sa Biblia nga si Apostol Pablo kinsa miingon. Ang dili makitang mga hiya sa Dios, bisan ang iyang walay katapusang gahom ug pagka-Dios, tinaw makita sugad sa paglalang sa kalibutan padayon kay kini maila pinaagi sa mga butang nga gihimo. Roma 1:19-20. Ani apay dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Mutuo ka ba nga aksidente lang nitong haang maayo kayong disenyo diha sa kinaiyahan? Unsay imong itubag sa pangangkon nga ang kinabuhi mura lagi disenyo? Gidisenyo ba kini? Kung ang kopya na kinahanglan tig-disenyo, di ba nagkinahanglan usab og tig-disenyo ang orihinal? Hilo. Gama sa tao. Ang Kevlar mao gama sa tao nga hilo nga sagad gamiton sa paghimog jacket nga dili malapsag bala. Ang paggama niini nagkinahanglan grabing kainit ug makadaot nga mga kemikal. Gama sa kalalangan. Ang usa ka matang sa kaka makahimog 7 ka matang sa hilo. Ang kinaligunang hilo pagitawag og dragline silk, mas gaan kaysa gapas apan mas lig-on kaysa putaw ug sa Kevlar. Kung padakon ang balay sa kaka nga ingon kadako sa dulaanag putpul ug ang matag hilo niini mga medya pulgada kabaga, nga 2 pulgadas ang gilayon gikan sa matag hilo, kini makapahunong og dakong aeroplano nga naglupat. Ang kaka mogamit lang tubig sa paggamag dragline silk o dili kini magkinahanglag grabing kainit o mga kemikal. Navigasyon. Gama sa tao. Ang ubang pasahero mga aeroplano dunay mga kompyuterisadong autopilot system nga mogiya niini sa paglupad o sa paglanding. Ang computer nga gigamit sa usa ka gi-eksperimentohang autopilot system sama ra credit card kadako. Gama sa kalalangan. Ang monarch nga alibangbang nga may utok nga ingon kagamay sa tumoy sa bulbin molalin og mga 3,000 kilometros gikan sa Canada paingon sa usa ka gamayng lasang sa Mexico. Kini
Kini nagdepende sa adlaw para sa iyang pagnabigar o kini makapasibo sa pag-irog sa adlaw. Lente. Gama sa tao. Ang mga inhenyero nakagamag artificial nga mata nga dunay 8,500 ka lente diha sa luna nga ingon kagamay sa ulo sa dinago. Kini nga mga lente mahimo magamit diha sa mga high-speed motion detector o diha sa nigpis kaayong mga kamera na makapokus sa daghang anggulo. Gama sa kalalangan. Ang matag mata sa alindanaw dunay mga 30,000 ka lente. Kini mga lentiha makapokus og nagkalain-laing mga anggulo. Ang daghag lente nga mga mata sa alindanaw makaalinggat dayon na dunay naglihok. Evolusyon. Kabakakan o kamatuoran niini. Kung tinuod nga init ang adlaw, labaw nang tinuod ang evolusyon. Matod pa sa iladong siyentipiko nga nagtuog evolusyon nga si Professor Richard Dawkins. Bitaw, tinuod nga init ang adlaw sumala sa mga eksperimento ug obserbasyon. Apan napamatud-an ba usab sa mga eksperimento ug obserbasyon nga tinuod ang evolusyon? Sa dili pa nato kanatubagon, dunaon na kitay klaruhon. Namatikdan sa daghang siyentipiko nga sa paglabay sa panahon, mahimong mausab og jutay ang liwat sa buhing mga linalang. Pananglitan, sa dihang ang tao magbaliwat og iro, sila makapili grasa sa pagpatunghag liwat nga mubug tiil o taas og balhibo kaysa giliwatan niini. Sa footnote, ang pagpaliwat og laing rasa makawala sa pipila ka obra sa gene. Pananglitan, ang kagamay sa iro nga daksan mao'y resulta sa dili normal nga pagtubo sa aludod niini, mao nga nainano kini. Balik sa parapo, kini nga kausaban gitawag sa ubang mga siyentipiko og microevolution. Apan ang mga evolusyonista nagtudlo nga ang gagmayng kausaban anam-anam nga natingob sa bilyon-bilyong katuigan ug nagpahinabog dagkong kausaban aron ang isda mahimong amphibian, mananap nga mabuhi sa tubig ug mamala, ug ang samag aliwas nga linalang mahimong tawo. Kini gituohang dagkong kausaban gitawag og macroevolution. Pananglitan, si Charles Darwin nagtudlo nga kung kita makakita gagmayng kausaban, posible usab nga dunay mas dagkong kausaban nga wala pay nakakita sukat. Siya nagtuo nga sa taas kaayong panahon, ang ubang orihinal o ang gitawag og simpleng matang sa kinabuhi, anam-anam nga nagakausab, pinaagi gagmay kaayong kausaban, ug nahimo nga milyon-milyong nagkalain-laing matang sa kinabuhi sa yuta. Para sa kadaghanan, daw makatarunganon kini. Sila moingon, kung dunay gagmayng kausaban ang usa ka espisye, dili ba ang evolusyon makapatungha usab og dagkong kausaban paglabay sa taas ka panahon? Sa footnote, bisan tuod ang pulong espisye, kanunay gigamit dinhi, kini dili makita sa basahon sa Biblia nga Henesis. Mabasa din ha ang pulong matang nga daghag kahulugan. Ang giingon sa mga siyentipiko nga kausaban sa bagong mga espisye, mauilain lang ang klase sa usa ka matang, sumala sa pagkagamit ni anang pulunga diha sa Henesis. Balik sa parapo. Apan sa pagkatinuod lang, ang evolusyon gipasugad ni ining tulo ka kabakakan. Kabakakan 1. Ang mutasyon nagtaganag materialis nga gikinahanglan sa pagpatunghag bagong espisye. Ang macroevolution gipasugad sa pagtuo nga ang mutasyon, aksidenteng mga kausaban sa genetic code sa mga tanom ug mananap, makapatunghag bagong mga espisye o focus bagong mga pamilya sa tanom ug mananap. Kamatuoran. Ang mga kinaiyahan sa usa ka tanom o mananap gitino na diha sa mga instruksyon nga anaa sa genetic code. Ang mga blueprint o plano nga anaa